Kining Republic Act 9344 or gitawag the Pangilinan Law. Nahimo ni siya atong year 2006. Ang author ani si Kiko Pangilinan. Kung nakakita mo din sa Facebook atong recently mga last month ni palag kayo si Sharon kay muingon ang mga netizen nga kana si Kiko moy sala mo nay sala nganong daghay mga bata karon nga di ma-prosecute tungod anak niya na Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Ingon din sa section 6, a child 15 years of age or under at the time of the commission of the offense shall be exempt from criminal liability. However, the child shall be subjected to an intervention program pursuant to section 20 of this act. So na ay absolute criminal exemption ay exemption sa usa ka bata nga makasala 15 years og below. So daghay nga suko ani kay himuong pang mga drug courier mga bata kay para di mga preso, mangawat, manigbas, mga unsay buhaton niya. So walay criminal liability. So tungod ani nga balaod mao nang masuko ang mga tao kay Kiko Pangilinan. Sunod, kining Republic Act 75 nga nagproteksyon o nag-ila sa immunities ug rights ug privilege sa mga accredited nga mga diplomat o mga representatives as enunciated under the Vienna Convention on Diplomatic Relations. So ang other exempts are persons exempt from operation of Philippine criminal law by virtue of principles of public international law include mga sovereign and other chief of states, ako na nasulti ganina, mga ambassador, mga minister o plenipotentiary, ministers, residents, and charge the affairs. Sunod ng characteristic is kining territorial. Ingon ang territorial characteristics, ang kana siya nga principle ni ingon nga kadtong mga tao nga nakasala lang sulod sa Pilipinas ang covered sa jurisdiction sa Philippines. Kung ang usa kasala, kung ang Pinoy makasala sa lain nga nasod manunggab, mangwan, unsa pa na buhaton niya didto. So dili walay jurisdiction, dili pwede siya makasuhan diri sa Philippines, kundi didto lang siya pwede kasuhan. So naa siya exception ang kanang territorial characteristic. Una, kung ang offender maka-commit og offense sa Philippine ship or airship. So while ang atoang Philippine Airlines nga moadto dito padung sa Dubai, sa asa pa ng lugar sa US or sa Europe, unya makasala siya while gadagan ang ship or airship. So pwede siya i-prosecute or kasuhan diri sa Pilipinas tungod kay ang kanang ship o airship ato man na siyang extension sa ato ang teritoryo. So ang territorial characteristic, since a crime is defined by law which prohibits it, it is essentially territorial. The force and effect of the law defining and prohibiting it cannot go beyond the territorial jurisdiction of the state. As a general rule, the revised penal code cannot be enforced outside the Philippine territory. So, next exemption is letter B, number 2. When a person forge or counterfeit any coin or currency note of the Philippine Islands or obligations and securities issued by the government of the Philippine Islands. Kanang pangpikion ang mga coins ug matong mga kwarta didto sa lain nga lugar. Butang nato diya sa Malaysia or diya sa Thailand, mga silingan nato didto gi unsa ni gipang piki ang atuang mga kwarta. So pwede gihapon siya kasuhan diri sa Philippines bisan ang iyahang pagpamiki tuwa sa lain nga lugar sama sa China. Number 3, should be liable for acts connected with the introduction into these islands of the obligations and securities mentioned in the preceding number. So ang mga peke nga mga kwarta imuha na siyang
smuggle nimo diri pasulod sa sa Philippines. So bisan pag naara ka didto sa airport sa laing nasod, pwede gihapon ka kasuhan diri sa Philippines. Sunod, while being public officer or employee should commit an offense in the exercise of their functions. So usa ka diplomat didto sa laing country or usa ka delegate didto unya officer ka nato nya niadto ka didto nakakommit ka og offense tungod kay gibuhat nimo imuhang functions in the exercise of your functions. So pwede ka makasuhan diri. Ang example ani kadtong mga labor attaches nga nang abuso og mga domestic helper nga niadto sila, ang nahitabo ana didto is mas mulaban pa ang labor attache sa didto sa laing lugar, mulaban pa sa employer nga mga Arabo. Iya pa yung pangbunal-bunalan mahino niya ang mga atuang mga domestic helper. So kung kana siya nasay obligasyon nga i-defend i-promote ang mga rights ato ang mga laborer dito, ato ang mga empleyado dito, mga nang-empleyo OFW. Iya hinuong gamit iyang posisyon para iyang pasipadan, pasakitan niya ato ang mga OFW. So pwede siya i-charge diri sa Pilipinas. Sunod, when the offender should commit an offense against the national securities and laws of nations. Natay gitawag na qualified universal jurisdiction sa Philippine courts for crimes punished under Human Security Act. Example ana kanang human trafficking. Imuhang kana bitang pangdalhon ang mga Pinoy kay dito patrabahoon sa himuong mga slave dito sa laing country. So na human trafficking ang tawagan na bang dito niya sa sa outside sa Philippines. Ang dalhon niya dito. Section 58 sa Human Security Act o Republic Act 9372 provides for the extraterritorial application of the law against those individuals although physically outside the territorial limits of the Philippines who commit, conspire, or plot to commit any of the crimes defined and punished in the act inside the territorial limits of the Philippines. Katupong mga tao nga bisan pag wala sa teritoryo sa Pilipinas makahimo og mga krimen while naa sa Philippine ship or airship. Kadtong mga individual nga makahimo og mga krimen sulod sa embahada, sa consulate or diplomatic premises nga belonging to or giokupar sa Philippine government in official capacity. Ngano ingon ana man na siya tungod kay ang kana pong mga diplomatic mga embassy nato ug mga consulate nga mga building extension gihapon na siya sa atuang teritoryo didto sa lain nga mga sa lain nga mga nasod. So in the same manner kanang mga embahada ug consulate office sa Amerika, sa China nga naa sa Davao ug sa Manila, tanan nga mga sala diha nga mahimo dito na siya i-prosecute sa asa man ang country nga gigikanan dili diri sa Philippines tungod kay extension na sila sa teritoryo sa ilahang nasod. Sunod, katong mga individual, mga tao nga outside sa Pilipinas, sa teritoryo sa Pilipinas pero makahimo og mga sala against sa Philippine citizens or persons person of Philippine descent where their citizenship or ethnicity was a factor in the commission of the crime. Sunod, those individual who, although physically outside the territorial limits of the Philippines, commit said crimes directly against Philippine government. So kadtong direkta nga nakagsala sa Philippine government. Kanang mga magplot og terrorism diri sa Philippines nya didto gibuhat sa Syria o dito sa Iraq sa mga ISIS kana pwede gyapon sa i-try diri. Ang Republic Act number 9851 naghatag og